Good day, Davao Portal followers! Kamusta mong tanan? Nagabalik ang inyong higalang DP. This is Davao Portal YouTube channel para maghatod kaninyo og mga kasika sa dakbayan, no? Sa kini nga episode, part 2 kini sa atong gidiscuss last time na about sa route sa high priority bus system sa Davao City. Kabalo ko nga daghan ang nagulat sa inyo sa part 2, no? Kay daghan pang mga ruta nga wala pa na discuss. So niya ang ato ang continuation sa nilabayang discussion. Kung wala pa ninyo nakita itong episode, i-click lang yung link nga nasa inyong upper right corner, no? Na diha ang katong part 1 akong ibutang diha, no? So before ta magpadayon, roll intro sa ta. So niya ang part 2. Last time atong i-discuss ang Metro Davao na routes, no, mga ruta. Karon natong hisgutan ning Davao Inter, another tier sa upat ka mga tiers sa Davao bus system. So dirita sa characteristics aning Davao Inter, no, kung unsa ba ang atong i-expect aning tier or Davao Inter na tier. Ang Davao Inter is considered na siya second tier, which is in terms of magnitude of importance, mao ni ang ikaduha next to Metro Davao na tier. Again, sa gikaingonan nako sa una, ang Metro Davao mo na siya ang ginakonsidera as the most important, no, or backbone sa Davao bus system. Mo na siya ang first na tier or first na level of importance. Ang Davao Inter ang ikaduha. So ang purpose ng Davao Inter na mga ruta or tier is designed to connect inner city areas directly to the central business district. So mo ni siya ang mga ruta nga i-connect sa mga areas sa duol sa pinaka-center sa Davao, again inner city areas directly to the central business district sa city proper. Muna kung tan-aw na to ni sa mapa, ang kining Davao Inter, which is ang iyang color code, no, is pink. And makita nimo siya sa pinaka-center sa Davao or sa Central Business District. Ang nag-dominate diha nga mga ruta as indicated by color, mao gyud ang Davao Inter. So mo na ang purpose sa Davao Inter na route, i-connect ang mga areas sa inner city to the Central Business District or city proper. Like sa Metro Davao na tier, ang Davao Inter na siya high frequency na mga interval sa mga buses, no? So for instance, siya 10-minute headway para sa peak hours. Sa mga peak hours kining mga like sa morning mga 6 to 8, and then mga 5 to 8 pud sa gabi, no? Mo na siya mga peak hours diin kung asa ang mga tao or ang mga trabahante manulod sa ilang mga trabaho o panahon sa gagabion manguli sa ilahang balay. So mga peak hours, no? But napod siya 15-minute na interval, which is kini mga off-peak na, no, sama sa ginaingon nako kaning mga like mga alas 8 to mga alas 11 sa gabi, consider na siya as off-peak. And then ang interval na is 15 minutes, no? Kung ikaw naka bus stop and nakalarga na ang isa ka bus, and then ang imong sakyan is Davao Inter na mga ruta and naka sa peak hour, mag-expect nga ka 10 minutes after na nakalaga ang isa ka bus na ay mo abot nga bago. So inana. And then siya overnight, no, or during wee hours kini mga kadlawon or lapas na sa mga alas 12 sa gabi, ang interval na nga gi-propose is 30 minute ang headway. So unsa mga lugar nga i-serve aning Davao Inter na tier? Apil diha ang Talumo proper, ang Bangkal, Matina, Bangkiruhan. Of course, ang city center, Tugbok, Mintal, Catalunan Grande, Mandog, Tigato, Waan, Santa Ana Port, Magtuod, Langob, Shrine Hills, Acacia, Indangan, Buhangin, Kabantian, Panakan, Saasa, Agdao, ug Bahada. Mao na siya ang mga major areas nga i-serve ani nga tier. So ang interval ani sa mga buses or interval sa mga bus stops
is 400 meter. So almost half sa kilometer no na ay bus stop para sa Davao Inter na mga ruta. So unsa ang bus nga igamiton ani? Base sa ilang report, ang bus nga gamiton ani is kanang mga standard na regular na buses no, measuring 12 meter ang gidak-on. Pero kuan gyapon ni siya kanang baba ang iyang floor. Kuan dili siya pares anang kanang makita ninyo karon nga nagabiyahe og mga outside Davao City nga tag-as no, dili mga inana. 12 meter ang iyang gitas-on pero low ang iyang floor. Kana man ang purpose man ng low nga floor para mas dali ang kuano, mas dali ang transfer sa mga tao, di na mahago og saka. So mo na siya ang mga gamiton ng mga bus. Unlike sa Metro Davao nga tier, which is ang gamiton is katong 18 meter na articulated na bus, ang kining sa Davao Inter 12 meter na mga regular na buses ang gamiton. And ang kaning Davao Inter is naay mga part aning ruta nga i-connect siya sa Metro Davao nga tier, which is again ang kung naingon na mao ni ang backbone sa Davao na bus system, ang Metro Davao na tier. So mo na siya no. Now ato ning pasadahan ning each na mga ruta nga nabilong sa Davao Inter. So darita. So unang ruta sama sa gipakita diri nga table, ang Talomo proper to Santa Ana Avenue no, via SM Lanang. Mao ni ang iyahang agian. Moagi siya sa Talomo Road, then MacArthur Highway, tapos Central Park Avenue, Cordillera Road, Matina Playa Road, Ecoland Drive, Maya Street, Guillermo Torres Street, MacArthur Highway, Quirino Avenue or Quirino Highway, JP Laurel Avenue, or Castillo Street, Lapu-Lapu Street, Santa Ana Avenue. So mana siya no. Katong mga taga-Talomo, ang ruta nga inyohang kuan dapat abangan kini mga ruta nga na belong sa Davao Inter na tier no. So unsa ang i-serve aning Talomo proper to Santa Ana Avenue na route is of course Talomo proper, Bangkal, Matina, Ecoland Subdivision, Davao City Overland Transport Terminal no, and Bangkeruhan, City Center, G Mall, Victoria Plaza, Abriza Mall, Bahada, SM Lanang, Agdao Public Market, and then Santa Ana Port. So kung tan-awon nato ni siya sa mapa, murag ingon ani ang iyang kuano, so ingon ani ang iyang itsura kung tan-awon sa mapa. O direta sa Kalinan to Rojas Avenue. Ang Kalinan, aside sa ang Kalinan na siya route no nga nabilong sa Metro Davao, which is M5, and napod siya ruta nga nabilong siya sa Davao Inter na tier, Kalinan to Rojas Avenue. So ang iagigian is si Villafuerte Street sa Kalinan, and then Davao Bukidnon Highway moagi sa Mintal Road, Catalunan Grande Road, then mulahaw sa CP Garcia and Matina Pangi Road, MacArthur Highway, Quimpo Boulevard, Quezon Boulevard, and then Rojas Avenue. Mo nang agian sa ruta nga Davao Inter 31, 931 na code ang bus no. So ang iyang iserve na mga area, Kalinan, Tugbok, Mintal, Catalunan Grande, Matina Pangi, SM Ecoland o City Center. O na. So yung ano ang iyang itsura kung tanawon sa mapa. And then dirita sa part gihapon sa Davao Inter na ruta is kining Mandog to Davao City Hall. Ang code niya is 41 no? Code sa bus is 41.
Nadiri ang moagi siya sa Mandog Road, Waan Road, magtuod Tugbok Road, then CP Garcia Highway, FS Dizon Road, GP Laurel Avenue, F Torres, Pichon Street, kining Magallanes no sa una, and then Claro M Recto or mas well-known nga Claveria, and then San Pedro Street, and then San Pedro Extension. Mao nang agian sa Mandog to Davao City Hall. So ang iyang iserve ng mga lugar, Mandog, ang First Mindanao Business and Industrial Park, Deca Homes Tigato, Waan, El Rio Vista, Victoria Plaza, Davao City Hall, and the rest of the city center. Mao na siya ang sa Mandog to Davao City Hall and vice versa, no? So yung una niya yung itsura kung tanawon sa mapa. And then apil po diri ang Samaa, no? Nainangutan na ito last time about Samaa. Nangutan na itong sa first na discussion, but Maa belongs to Davao Interna Route. Again, sa ginaingunan na ko, muna siyang ikaduhang nga tier. Ang ruta, ang gikan sa Maa, paingon na siya sa Sasa and vice versa. Moagi siya sa CP Garcia Highway, kanang diversion road, no? And then Maa Road, MacArthur Highway, Pichon Street, Sim Recto Avenue, GP Laurel Avenue, and then Arcastillo, and then Sasa. So ang iyang iserve na mga lugar, Gulf Farming Resort, NCCC Mall, Bangkeruhan, Davao City Hall, the rest of the city center or city proper, G Mall, Victoria Plaza, Abriza Mall, Bahada, SM Lanang, and Sasa Port. Mao na siya ang sa Maa to Sasa nga ruta. So timanin ninyo, no? I hope nga katong mga taga Maa mahinumduman nila kung unsa na ilahang or ang bus nga ilahang sakyan. So yung una niya yung itsura kung tanawon sa mapa. And then naata sa Route 43, Langob, Magsaysay Park. Ang iyang agian is Langob Road, Shrine Hills Road, MacArthur Highway, Quirino Avenue, Ponciano Street, Magsaysay Avenue. Muna ang iyang agian, no? Ang iyang iserve na location, Magtuod, Langob, Shrine Hills, Jacks Ridge, JSI Subdivision, NCCC Mall, Bangkeruhan, the rest of the city center, and Magsaysay Park. So yung una niya yung itsura kung tanawon sa mapa. Muna siya, no? Mas daghan og ruta ang Davao Inter, no? Compared sa Metro Davao. But ang Metro Davao mga long distance na ruta, no? Which serves as a backbone sa Davao bus system. Manata sa Langob, dirita sa Acacia, ang ruta nga 61. Acacia to Davao City Hall. Asa ni siya moagi? Moagi sa Buhangin, Kabantian, Indangan Road, Kabantian Mamay Road, and then GP Laurel Avenue, Cabagyo Avenue, Lapu-Lapu Street, Santa Ana Avenue, Ponciano Street, San Pedro Street, Niego Street, Pichon Street, and then Claro M Recto Avenue. No? Ang iyang iserve na mga lugar is Acacia, Indangan, Buhangin, Kabantian, SM Lanang, City Center, and Davao City Hall. Siya kung tanawon na ito sa mapa, ingon ani ang iyang itsura, no? Nani ang iyahang agian. Next is ang Buhangin proper to Rojas Avenue. So katong mga taga Buhangin nga madug Rojas Avenue, mao ni ang inyong sakyan, ang Davao Interna Bus na nay ruta nga number 62. So ang iyang agian ng mga lugar, Mandog Road, CP Garcia Highway, Airport Terminal Entry Road, and then Airport Terminal Exit Road. Sumuagi siya, no, sumusulod siya sa Airport Terminal, no, then mo exit siya. And then CP Garcia Highway again, and GP Laurel Avenue, Arcastillo Street, Leon Garcia Street, mo na yung sa Agdao, Leon Garcia, and then Quezon Boulevard, and then Rojas Avenue. So mo na siya ang ruta nga Buhangin to Rojas Avenue. Nga dunay code na number na 62.
So ang iyang iserve ng mga lugar is Buhangin, Davao International Airport, Panakan, Saasa Port, Agdao, Santa Ana Port, Magsaysay Park, and then City Center, the rest of the city center. So yung una niya yung itsura kung tanawon sa mapa. So dirita sa number 63, ang Mandog to Davao City Hall via Buhangin. No, mao ni ang iyang agian ng mga ruta ng mga street, ang Mandog Road, Buhangin Lapanday Road, Dakudao Avenue, Lapu-Lapu Street, Santa Ana Avenue, Ponciano Street, San Pedro Street, Inigo Street, Pechon Street, and Claro M. Recto Avenue. Mag-last siya sa Claro M. Recto Avenue. Ang i-serve ng mga lugar is Mandog, First Mindanao Business and Industrial Park, Deca Homes Tigato, Buhangin, Bahada, City Center. So mapansin nato no nga kini mga proposed na ruta sa bagong or sa bus system sa Davao City, naka-penetrate na siya dito sa mga lugar no nga sa kasamtangan dili siya maabot sa mga usual nato nga mga ginasakyan nga mga jeep, no? And kasagalan rin ang uban pa ani habal-habal pa ang sakyan. So hopefully sa pag-implement aning atong bus system, ang mas maalibyuhan na no, mas ma-alleviate na ang mga mulo sa ato ang mga kaigsoon Davaoenyo no. Mahitungod sa or may kalabutan sa kining pagbiyahe or pag-commute. So mao na siya ang sa Davao Enter. Usbon nako no ang iyaha mga lugar o ruta nga nabilong sa Davao Enter. Na diha ang route number 21 Talumo proper to Santa Ana Avenue, 31 Kalinan to Rojas Avenue, 41 Mandog to Davao City Hall, 42 Maa to Saasa and vice versa ni tanan no nani balikan, and then 43 Langob to Magsaysay Park, 61 Acacia Davao City Hall, 62 Buhangin Rojas Avenue, 63 and 63 Mandog to Davao City Hall. Mao na siya ang mga ruta nga nabilong sa second na tier, which is ang Davao Inter. Again, ang kining Davao system or Davao bus system mag-operate siya sa upat ka level, and ang kanang level gi-categorize na siya depende sa magnitude of importance. So again, ang first na tier, which is ang Metro Davao nga ruta, mo na siya ang pinaka-importante ug nagsilbi nga backbone sa Davao bus system. Ang ikaduha, second tier kay Davao Inter, nga mag-connect sa mga lugar sa inner city areas directly sa pinaka-center sa atong syudad no or Central Business District. So mo na siya ang Davao Inter. Ang next na to nga topic pohon, ang part 3, isgutan nato ning Davao Feeder ug unsa ang mga lugar nga nasakop aning ruta nga nabilong sa Davao Feeder. So mao lang na siya sa karon no ang ato ang update, ang second part sa ato ang discussion about aning high priority bus system sa Davao City. Daghang kayong salamat sa pagsubay sa ato ang channel, and kung wala pa mo naka-subscribe, please click na lang ang subscribe button. And then i-appeal na lang po ng notification bell para updated mo ug wala mo ma-miss sa next na mo nga upload. And kana lang, thank you very much for tuning in and good day to all. Bye-bye.